May hapon kanatong tanan mga pinalangga kung kaigsuunang Subuanon. Ani ang atong report para karong adlaw, Martes, Mayo 12. Total tested for today 350. Ang distribution ni ining 350 ka total tested mao kining musunod. Sa Cebu Province 160, sa Cebu City 162, sa Lapu-Lapu City 18, Mandaue City 9 ug usa ka OFW for a total of 350 tested. Sa 350 tested, 304 ang negative, samtang 46 ang positive. 304 negatives, 46 positives. Ang distribution sa positive cases mao kini mosunod. Sa Cebu Province, 5 ang positive. Out of the 160 tested, 5 ang positive. 4 sa CPDRC, isolated na kini. Kauban kini usab sa kadtong mga CPDRC inmates nga natagaan na unta og release order apan tungod sa atong executive order nga una sila muuli sa ilang tagsa-tagsa ka mga puloy-anan sa kalungsuran, gikinahanglan una sila nga mo pa ilalom og 14-day quarantine ug kinahanglan usa maswab ug ma-tested ug busa naa pa ni sila karon sa quarantine facility. 4 ka CPDRC inmates ug ang usa gikan sa Talisay. Apan dinhi na sa Cebu City nag-abang ug dugay. Apan nakasisti lang kay nahauli ug usa ka adlaw ngadto sa Talisay. Taga Talisay gyud siya apan dinhi na sa Cebu City nag-abang. Sakto ba to, Dok? Sa Ramos, nag-abang dinhi sa Ramos. Diuli sa unsa ni nga barangay? Barangay Poblasyon, Talisay. So sa Cebu Province mao kana 5 ang positive. Sa Cebu City sa 162 tested, 33 ang positive. Cebu City 33. Sa Lapu-Lapu City sa 18 tested, 6 ang positive. Samtang sa Mandaue City sa siyam nga positive, 2, sa siyam nga gitest, 2 ang positive. Once again, ang mga positive cases, Cebu Province, 5, Cebu City, 33, Lapu-Lapu City, 6, Mandaue City, 2. With that, ang atong present standing karon sa positive cases mao kani mosunod. Sa Cebu Province, total 55. Niining 55, 37 ang sa CPDRC. Nga niya sa dakbayan sa Subo. Busa 18 ang na distributed sa pipila ka lungsod nato ug dakbayan. 18 ang positive cases distributed in a few of our towns and one city. In Cebu City, ang total na karon nga positive cases 1,695. 1,695. In Lapu-Lapu City, 48. Sa Lapu-Lapu City, 48 ang positive. Samtang sa dakbayan sa Mandaue, 111. 111 sa Mandaue City, kadaghanan ini anaa sa BJMP jail. With this, ang total nato sa tibuok Subo, ang tulo ka dakbayan, ang Tri-Cities ug ang probinsya sa Subo, 1,909 for the total island of Cebu. Total cases for the whole island of Cebu, total cases is 1,909. Sa atong mga ospital,
provincial hospitals and our district hospitals. As of May 11, duha ang admitted nga sari, district hospital sa Argao ug district hospital sa Sugod. Samtang sa district hospital sa Argao adunay usa nga namatay nga sari ug didto sa Barili duna usab duha nga sari nga namatay, for a total sari of 5. Sa influenza-like illnesses, usara ang admitted karon sa Barili ug 3 ang gipauli and advised for home isolation. Therefore, ang total PUMs nato sa atong mga kalungsuran (4,010). Ang PUMs nga nakakumpleto na og home quarantine 74,267. Sa atong mga RHUs adunay 23 kabuok karon reported nga ILI cases ug aduna usa ka sari case sa RHUs. So mao kana ang estado sa COVID-19 positive cases, ILI cases ug sari cases sa tibuok Sugbo as of today, May 12, Tuesday. Now we would like to report, tingali nasayod na ang kadaghanan ninyo, ni pagawas na o hukom ang Interagency Task Force o ang probinsya sa Sugbo karon ni transition na. Mo-transition karong May 16 gikan sa enhanced community quarantine kita ipahiubos na sa general community quarantine or GCQ gikan sa May 16 until May 31, 2020. Ang probinsya sa Subo kauban sa Dakbayan sa Mandaue ug Dakbayan sa Lapu-Lapu will be under the general community quarantine. Magpabilin ang Dakbayan sa Subo under the enhanced modified community quarantine. Karon pa lang nag-andam na kita sama sa ako nang gitaho kaninyo sa atong transition gikan sa ECQ ngadto sa GCQ. Og doon na kita giandam nga mga lakang, mga protocols apan gikinahanglan nako niini ang input usab sa atong mga mayor. Busa pagahimuon ang usa ka meeting with all of our mayors sa atong 44 ka lungsod sa 6 ka component cities. Lakip karon ang Mandaue City ug atong imbitahon usab ang Lapu-Lapu City ug Cebu City adto pagahimuon sa lungsod sa Balamban. Magpasalamat ta ni Mayor Alex Binghay sa iyang pag-offer sa iyang roof deck sa munisipyo aron adto mo'y himuong venue nato sa atong meeting sa tanan nato nga mga mayors ug iawhag nako ang tanan mayors nga mo attend sa maong meeting karong Biyernes alas 11 sa buntag kay tagsa-tagsaon nato pagtuki ang nagkadilain nga mga lakang, nagkadilain nga mga proseso ug lakip na ang mismo pagtransisyon nato gikan sa enhanced community quarantine ngadto na sa general community quarantine. Mahinungdanon kaayo ang inyong opinion, ang inyong mga inputs aron ang atong executive order unya nga pagahimuon ug lagdaan
sigurado ta nga nadungog ang tanan natong mga LGUs ug na-consider usab ang nagkadilaing sitwasyon sa matag local government unit. So ako naghinaot nga kamong tanan mo attend karong Friday, May 15, alas 11 sa buntag adto sa lungsod sa Balamban, sa munisipyo sa lungsod sa Balamban. Now, I would like to report, unahon nato, ang atong bagsakan. By the way, tingalig dunay mabalaka niini nga mo GCQ na rabata, unya under the GCQ, dunatay itugutan na nga public transportation. Ug buti pasabot niini, mudaga na ang atong buses ug minibuses, subject to certain rules. So mangutana ang uban, asa naman ni ibalhin ang Bagsakan Center nga naaraba nato gibutang ni ron sa South Bus Terminal. Ayaw mo kabalaka, magpadayon gihapon ta diha. Tungod kay ang dakbayan sa Subo, ECQ pa man gihapon. Ug busa ang ruta sa atong buses dili gyud na mo cross ug dili mahimo nga ang terminal anhi sa Cebu City. Magpadayon gihapon ang atong strikto kaayo nga border controls. Mao nang mangita ta og lugar didto sa dakbayan sa Talisay, kaganina dinhi ang atong aktibo kaayo nga mayor, si Mayor Samsam Gulyas, ug ato na ni initially na discuss ug asa mahimo nato makulukar ang mga buses nga mo fly or adto mo biyahe pasidulong sa south. Sa north, naa naman na daan sa Mandaue. So, wala na kaayo nay problema. Kini na lang ang atong southern passenger buses kung asa ni nato i-accommodate sa dakbayan sa Talisay. So, ang atong Bagsakan Center ni adtong May 11 kagahapon napun-an pagyud sukad ta adtong pag-report. Busa ang total gahapon nga na deliver sa atong Bagsakan Center 25 ka truckloads gikan sa Argao, sa Barili, sa Bugo, Dalaget, San Remigio. Daghan kaayong truck sa isda, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 ka-truck na isda ug sa Sibunga. Total nga delivered nga mga utanon, buko, buwad, saging ug isda. Total gahapon nga delivered sa atong Bagsakan Center 94,850 kilograms. So mao ni ang hapsay nga pag-abot o pagkuha ra pod sa mga delivery gikan sa atong mga kalungsuran. Earlier gahapon gipakita nato ang atong sanitation nga measures, no, nga atong giimplementar dito sa South Bus Terminal. For today, cut off ta ganina alas 4. Ganina pala, karon pala alas 4, 22 na ka truckloads ang naka-deliver. Again, from Argao, Dalaget, Sibunga, mga assorted fruits, vegetables, banana ug buko for a total of 48,050 kilograms ang delivery karong adlaw, but we expect nga mapun-an pa ni samtang nagpadayon pa ang adlaw. So mao ni ang atong status report sa atong Bagsakan Center. Ang tindahan sa Kapitolyo nga magpaalkansi alang kaninyo nakakolekta na ta og 8.3 million
Hinaot unta nga mamayad na ang top 3 nga namayad. Gawas atong 100% na kay nag-una man tong Bourbon o Tabuelan. Pan top 3 karon nga nakabayad na Alegria 82%, hapit na mahurot og bayad ang iyang first batch. Ang Santander 81%, Tabugon 80%. So Alegria, Santander ug Tabugon kamoy top 3. Og unsa man ni? Siya ang nagkuan na nag-selling meat na. Kaning mga nagbaligya na og karne, o kaning baboy nga barato kaayo, nya giusab na to limong presyo. Giusab na. Giingnan ta mo barato lagi ng aping. Tag 110, di ba? O less 10 pag yun, di 99 na lang ang kilo. So, mo na makig-away gyud ko basta presyo na ubsan na ning ato diri pa alkansihay. So, mao ni ang mga dunay freezers nga nagbaligya na ron o katong baboy nga barato kaayo. Santander, Bulhoon, Aluginsan, Santa Fe, Bourbon, Sugod, Hinatilan, Alegria, Ronda, Asturias, Tuburan, Pinamungahan. Sa mauna ni ang atong mga tindahan sa Kapitolyo nga gawas lang sa katong basic goods, katong bugas, dilata, sabon, kanang nakasugod na tatong suka o toyo. Next week, noodles. Doon na po'y baligya nga baboy o manok, no? Yes. Baboy, manok, chorizo o skinless chorizo. Kumusta man? Kusog ang halin? Una ang remittance, partial remittance. Ang sakuan lang ni. Sa mitra na. O sa meat lang. Kani ang O kanig yung Bourbon kusog yun kay ni mo remit. Private na sad kay ito ron si Mayor Noel. Sa Bourbon, naka-remit na. Sales for 2 days. Kung ana. As of today, as of May 11 as of May 11, 30,000 na. As of May 12 karon. As of May 12, 21,000. Plus pag yun. Plus na siya. Gahap at as of May 11, 30,000 sa meat pa lang niya. Unya, as of May 12, karong adlaw lang 21,000 na ang halin. Sa barato kaini nga baboy. Unya, hain pa ni uban. Nabasa naman yung hapon ang May 12 karon hinatilan. So hinatilan naka-sales nag 20,000. Ang Santa Fe ni sales nag 30,000. Pulhoon 18,000, Ronda 24,000. So click na click ang tindahan sa Kapitolyo. Puwerteng alkansi tungod lang kaninyo. Mao na ang atong updates. Nagpakitaan ninyo og mga pictures, ani mga nindot nga pictures. Panindutay mong pictures atong mga kalungsuran, be. Kuntisay mo kay sunod mangita tag best photo. Premyuhan na to. Usa ka kilong baboy ang atong ipremyo. Sambuan o nindot kaayo. Doon na namaligya sad sila Pepsi nya na pa sila. Tanawa on agistol, kanais good ani. Kanang hanay kaayo no nga ka arrange. Panindutay na ni. Okay, makita mong good sa atong live press con ba. Labi na magkumparahay na ni ron mga lungsod nindot kay ni sa sambuan nga pagkahimo. Unya nagi social distancing. Stricto kayo ta ana. Naanad na sad ang mga tao ni ini. Mo nang kita kay maglisod pag transition gikan sa ECQ ngadto sa GCQ. Mo ni ang sambuan sa hinatilan. Dili gid ay kaduol. Pag kuan pa lang, pagrehistro pa lang to Nasa periodo ba nay interlink, nay coral. Syaro maka-crossover pag yun ang corona. Nanagoy coral. Dara, hinatilan. Pila man din ka kilo yang gipalit? Tibok semana. Namugod ta ani allocation 2 ka kilo kada tawo sa usa ka semana. So mao ni ang iya na ni allocation sa iyang pamilya. Family of 6, mga 12 kilos. Aluginsan,
na po dito ni sa covered court sad nila. Di ana. Nakasugod na. Tanginig lingkuranan aron di kay mabarikos magsigig barog. So mo ni atong meat products usbon nato. Giusab na ni ha ang adobo cat 125 per kilo palit na nato. Pero kay last 10 112.50 na lang. Ang chicken leg 100 per kilo. Kuha ag 10%, 90 na lang. Ang chorizo skinless 25 per pack, less 10 22.50. So tag 4.50 na lang kada sudan usa ka buok. Chorizo jumbo 135 pero gitunga ni no. Tunga na pa. O so tag 1/2 kilo ni nga baligya mahog na og 62.50. Sakto ba? Unya ang 62.50, paan pa yun nag 10%? O diyan na yun. Da, naklaro yung presyo, tagpila yun ang api nga na. Di primero ka mahal ba ng api nga na nga. Da, ginaog lagi 110 na lang. From 125, ayo, live good. O, 110 minus 10%. 99 pesos per kilo. So, mao ni mga pictures sa products nga na display na ngadto sa atong mga kalungsuran sa Bulhoon, Ronda. Ronda kani yung Ronda no kanang kugihan kay ni magpadag picture. Labi na sa labing una na tong pictures. Nag-una yung Ronda. Aluginsan, may kain ka display sa Aluginsan no na lahi-lahi kay chest type yang gikuan. Mao ni sa Aluginsan ang sugod si mayor ni ang nagbarog dili. Okay. So, mao na ni tuburan. Gilahi-lahi sad. Gilahi-lahi niya. But unsa man ni? Wala niya gibutang og freezer. Gibutang niya pag-abot pa ni. Okay. So mao na ang atong tindahan sa Kapitolyo. Alkansi na tungod kaninyo. Karon sa sunod nato. Mag-update ta katong si Clarita Valiente nga makaluluoy tinuod masakit og polio siya rang usa nagpuyo dito sa iyang luoy kaayo nga payag na ay may picture no atong gipahatdan dito dunay iyang kauban karon nga pag-umangkon nga taga Bugo ba ni siya na stranded wa di nakabalik usa sa Bugo so mo iyang kuyog naghatod na kisa man ni mga silingan ang nitabang ang mga silingan nitabang in town sa paghatod aning atong gipadala dito sa Tabugon nga bugas o mga dilata, gatas, oatmeal, vitamins ato ning napadadaan na si Clarita Valiente. Mao taon ning wa makadawat adtong sak kay single dili kay per family man god. So single siya pero mao taon to yang kahimtang. Mao nang salamat sad sa nag-alert nato nga mga netizens ato na nang napadadaan og tabang. Ako sad ning take up kay nag-report ta nga ato gining gi-promote karon ang turmeric, kaning limonsito, ang kaning luya kay mao man ni ang atong gitreat sa atong katong mga CPDRC inmates nga positive nga dunay symptoms. Mao tong labing una nga batch nga gipang ubo o gipang hilantan gani. Hilantan, ubo, sipon o ni-report ta nga pura buyag kadtong mga dunay mga symptoms karon nga ayo na. Nagtuob ni sila, katong tuob, steam inhalation, nag-inom og kalamansi kay gipadadaan nato usa ka bakat didto nga limonsito og gibasagulan pag yun to og turmeric. Daghay ni react kay kanay si Dice Marie ambot wa ko kasabot ani iyang gisulti oy
kanang please don't thief us with wrong information. Again, ba di man ni wrong information dice Marie, unsa man ang dice kanang ana-ana, kanang ilabay nga kuan. Sa pagka wrong information, they will test negative because the number of cells may decrease. Doktor ka day or epidemiologist ka, may pagitawag ni nimo imong kaugalingon og epidemiologist Marie. Taasa niya gisultiwan alang kumutingog kay kapoy kay basahon og sabot. Di apod. Di apa. Kani si Gabi Destacamento, you're right, they keep on feeding fake news and fake publicity on how they truly handle the COVID patients in CPDRC. Uy, Gabi, fake publicity? Ipangita ni nimo? Kalingawan ko ni si Gabi. Hay na to, yan. Kani, si Gabe. Full name o real name na, pero address na lang i-verify. Oo. Sige lang, Gabe. Kami mo inyong i-accuse og fake news. Tingali ang imong naong mo i-fake face. Pero sige lang, masabtan maghapon ka o kinsa ka. Kay nung ka in town, yun ning nanghatag og fake news. Mo bitaw, imbitaron ta ka. Ikuyog ni si Dice Marie, maayo mong pakungon duha. Kamong duha, babae matingali ni kay Dice Marie. Or pwede sad, og dili babae, pakungon ta lang gihapon mong duha. Kay puro man mo nag-akusar na mo, nga wa mi musultis tinuod, naamoy imbitasyon. Ha? Bisan unta lockdown karon si PDRC, ipasud ta mo didto. Ipaila-ila ta mo sa mga inmates nga nangaayo. Ha? Sige, just expect nga dunay mangita ninyong duha kay paeskortan ta mo, padtuod ta mo didto gyud sa sulod sa CPDRC. Ipaila-ila ta gyud mo adtong mga nga positive nga mga gipanghilantan, gipangubo karon nangaayo na. And while you're there, libre sad dance lessons. Ha? Patuluan ta sad mga tugsayaw, basig makatabang-tabang na anang inyong pagsigilag tulpok, unya dili maon inyong gipanulti. Palihog ko pangitaan ni siya. Nangutana gud in town si Edisius Noiserpid. Gabi Destacamento, why sir? Imagine fake news ko no. Ikaw Dice Marie, ikaw mo ay fake account, di ay get out of my country. Get out of my country man iyang gipakita. Mag-t-shirt. So, Dice Marie, big wheel, fake dummy account ka, gipangita ka na. Ikaw, Gabi, saan yung pag-pronounce? Gabe. Abi man ako Gabi. Sorry ha, kanagod sang Gabi, isakot man sa utan, no? Sus, muram sa ning utan, imong naong. Ikaw, Gabi, muram Gabi po niyang naong. Hala, giakusar minimo fake news. Sige. Kuwat lang ha, kay papangita ka. Unya, tanaw na to. Kung kinsay nagpataka ron, ha? Kay never ever accuse us of giving you fake news. Bugat ba kay na nga akusasyon? Kay gobyerno baya mi. Kanang imong pag-akusar namo nga nag-fake news mi, daghan maapektuhan ana. Labi na karon panahon nga nag-atubang ta aning dakong hulga sa coronavirus. Grabe kay na imong akusasyon, uy. Nga kami mo ay nagpedal og fake news. Abi nimo og pwede ra ka ani makalusot. Sige lang Gabi. Kaning Gabi kauban pud ni sa Karlang, no? Sige. Huwat lang. Magkuyog mo ani ni Dice Marie. Kay may kay mong parisong duha. Mag-andam ko ninyo unya, ha? O kanang open invitation. Visit si PDRC. Guest mo para inyong ila-ilahog tagsa-tagsa kadtong mga inmates nga naayo gyud tinuod. Wa mi na makak sukad pa di mi manghatag o balita nga dili tinuod. Kay dako kaayo na
nga issue unya sa among kredibilidad. Unya inyo mang giguba, imo mang gidaot, gi-question man among kredibilidad, manubag sad mo. Dayan para sa aning usa oh. By the way di ay bahin aning limonsito. Hay na tong limonsito nga kuan. Kay lagi nag-promote lagi ta ani. May magid kay mo inom o kahilada ba o kaning limonsito. Pero in town, at first ang akong reaction, dagha may ni-react nga pag usagatos 120 ng kilo. Grabe gid sad bitaw no. Nya nangahadlok in town mo kay gi-promote sa Capitol. Musamot ka mahal kay gi-promote nato kay daghan na may nangita. Well, first of all, sultian ta lang mo. Tinuod dunay usa ninyo ni point out nga do naman unta kunoy price ceiling. Ngano man ni nga ang mga merkado kani si Ramnoy oh. Pasensya na, nakapamalikas kuno siya. Kay tungod sa kamahal in town, nagpatuyang sad ang mga naninda. Halos tanan ang presyo, gadoble, dili lang limonsito. Unya, tinud-on jud og inspection atong merkado, kay naaman jud price ceiling. Sultian ta ka Ramnoy sa tinuod lang. Nagmeeting mi ang Price Monitoring Council. And we called out a Department of Agriculture, kay ila manggod ni. Ang sa DTI, kaning bugas, dili gani bugas, kaning mga dilata, kaning gatas, mga uban, basic commodities. Pero, kabahin naga is pagkaon, Department of Agriculture unta ni ini nagmonitor. Kato among meeting sa Price Monitoring Council, ang DTI ibuhat sa ilang buhaton. In fact, doon na sila gipang-isyuhan og notice of violation. Pero ang dako na kong kasagmuyo, ang Department of Agriculture, wala may nahimo, wa magaligi isyuhan og notice of violation. Kaning inyong mga feedback. Daay diingon nga na magpanikbayang na pod ning limonsito. Di ko kay bawang basa ni imungan kay sa man ni Kinoriano ni ininsik. Ay sus Mariosep ingon si Ramnoy. Asa ka kakitag 60 per kilo ang limonsito ni ingon mong 60 per kilo. Ay that is the exactly mao na ang price ceiling. Mo gina. Apan ambot nga nung may gibuhat ang Department of Agriculture ani, ila man unta ni. Oh, igo ra kuno sila mo react sa 888 nga reklamo. No. Dapat nagbuhat mo sa gibuhat sa DTI. Kay ilang maginigituyok ang tanan nato nga mga supermarkets o groceries. Unya, ilang maginigitag sa tagsa ang mga presyo. Gipang-isyuhan og letters of inquiry. Unya kadtong wa gyapon mo sunod next round gi-isyuhan nag notice of violation. But the trouble is dili mao ang lihok sa Department of Agriculture. So I feel with you. Ako mo simpatiya ko ninyo. Kamo tanan nga nagreklamo ni ining presyo sa merkado. Unta DA buhata ang inyong angay buhaton kay naama na do naman mo joint memorandum, di ba? Joint memorandum circular between DTI o Department of Agriculture. O limonsito si Lander Castellano, limonsito diris Minglanilla 120 per kilo. Mapalihog unta. Matabangan ni sila. But kamo nga nang adi-adi ay usa. Wa magud koy lingaw ron. So panglingawan ta lang gyud mo. Diao. Rolando na ang Cebu karon kun mauna wala Rolando Abastas. Number 1 na ang Cebu karon. Number 1 sa unsa man? Ay gi-appeal ang Cebu province ug but nimo ipasabot number 1 sa COVID Cebu City ug angtod karon wa gihapon kakasabot nga dili na under ang Cebu City sa jurisdiction sa province ay ambot lang haing gibutang imong utok. Syaro kapila na nato ibalik-balik. Pero sige na lang. Wala di ay gamit ang mga butika kung may labot sa butika o limonsito. Hello. Kung mananom pa ta 6 months pataas pata pinaabot meaning ayaw pananom adto lang kas butika adto pang inatang didto basig niya matay ka Cebu City nagpuyo ana lang kas butika, okay? Pero kadtong mukugi di ta gyud ka patagaan ha.
Pangita aki sa nga ani kay dinhi nato i-appeal. Ang plano sa probinsya mopalit tadaan og limonsito grafted na. Pero ani na siguro katag-as nga namunga na ato nang ipanghatag pero wa kay labot kay adto ka pangayo sa imong limonsitos butika. Okay? Rolando Abastas. Nagpaklaro sa imong katapulan. Pero kadtong gusto mo kugi, ato ning ihatag ngadto sa atong mga kanungsuran, recommendation sa atong mga municipal agriculturists o mga city agriculturists mo acquire tag thousands and thousands. Kana yung namunga na grafted nga mga limonsito nga pwede ra gani makisige na kagkutlo ana magkuha na ka magamit na nimong limonsito ipanghatag tarani para ras probinsya. So kung taga syudad ka kay number 1 na rabakas COVID, ikaw Rolando wa kay labot. Panghatag tani gawas pa ana mo acquire sad ta og sinako kay ato na karon gi source out nga kaning cuttings sa turmeric o duwaw. Daghan man ni naaman ni pero kaning uban wa gay kailag duwaw labi na ni mga millennials so kailag duwaw. Manghatag ta ani ato ning ipapropagate kadtong mukugi og tanom dunay maani. Pero kadtong kusog kugi lag tuplok sige lag yaw-yaw ayaw kay ablihan na imong bakba kay anha ra ba mo agi ang coronavirus sa imong sige yaw-yaw. Unya panghunaw inig tuplok nimo ha sa imong cellphone. Naawa ko no ug kanus ana katupusan nimong disinfect kay tingalig ikay maunag ka virus. Okay, morning. Morning naka-idea nako kay nangutana ni Beverly Jean Gonzales Ramayra. Naabay panghatag seeds ani aron atong itanom. Kana ba? Beverly, very good. Kana bang mukugi ba? Nga magpakita bitaw sa the better side of the Sugboanon. Magpakita nga kung tagaan lang og gamayng oportunidad, iya gyud nang dawaton og maningkamot. Mao na ang tarong nga Sugboanon. Sige na lang ning uban nga mga nangahibat ug nangahiwi nga gikurikong ang utok. Okay. Unya, paminaw mo PIO. Kani si Deb Christie niingon nga go palihog og pahimuin ni og instructional video og unsaon ni siya pagbuhat tuob og kadtong turmeric og limonsito nga imnon. Makatabang sa mga pareho nako nga dili kahibaw og unsaon. Keep safe, Gwen. Sure. Thank you for giving me this idea, ha, Deb Christie. Kay ako nang i-task ang PIO. Labi na nga, pagpili na daan kung kinsay mo demonstrate anang tuob. Okay? Kinanglan, i-demonstrate yun na. Og unsaon ang tuob. Kay kadaghanan sa atong mga millennials, wa na makaila sa tuob. So we will do that. And we will continue to promote this. Kay sa akong tanaw, kaya man gyud ni nato. Kaysa magsige lang tagyaw-yaw, nya dili ta mosunod, unya pataka pagyud ta sa atong kaugalingon, di nato tagaag chance atong kaugalingon, masakit ta simbako-simbako aw adto mo ospital. Unya ug ma-coronavirus mo, masud mo sa intensive care, aw pangutan-an ang uban nga ni survive. Pilay bayranan sa ospital, milyon-milyon. Mao nang ayaw mo reklamo kung mo gasto man ingon ani karon ilibre pa na nako ning limonsito ug ang turmeric basta mukugi lang mo sweat equity singot ra ninyo mo inyong investment kay hay may lain maghuwat mo ng mga igo mo ning adto ninyo sa ospital ambot lang pila kahay inyong mabayran in town dako kayo gastuanan 1 million kapin. O, mao na. Kanilang noon si Ronnie Burgers. Wow. Saan ni siya, Amerikano? Vitamin C kuno doesn't help. Aw. Wa na ka matabangi Ronnie Burgers? Ay, sorry for you. Kay sa uban, nakatabang baya. Kuan na tingali ka.
Miuga na tingali ka. Wa nay di nakamakaya bisan pag di lang vitamin C, bisan pag vitamin A, B, D, E, F, G, H tanan letters sa alphabet, bisan pa na siguro imo nang lamuyon tanan di na ka matabangan. So forget it, dili ka apil, okay labot. Ayog sunod. So saan la ba? Kalingawan lang na tubag ba? Okay, kung man inyong huwaton usahay. Karon gusto lang daghan kayo na ngayog update. Ni adtong gitawag ra ba tog beauty queen, no? Title holder ba na siya? Sorry. I mean, nidaog ba gyud og title gyud gawa sa katong mga lesser kuan? O kani si Dorivic, Maria Dorivic Higante, mo ba ni? O dunay nangayog update. Nangutan ako, na-file naman to sila complaint. Kuyog sa iyang Espanyol nga boyfriend, no? Karon, nangutan ako kung saan ay nahitabo. Yeah, I read this na, di ba? Na-file na siya. Remember niingon ko nga, ni-claim ni siya nga staff ni siya og usa ka party list nga congressman kagahapon, and out of courtesy to a member of Congress, I was once a member of Congress, wa nako gi-mention ang pangan sa party list nga congressman. Ako lang giklaro nga dili to ako Bisaya. Dili to si Congressman Sani Lagon. Kay tingalig magtuo mo kay taga Cebu ra ba ni si Dorivic nya ako Bisaya ni amang gyud base nato dire. Dili to ang ako Bisaya. Lain to nga party list dito to sa Manila. Now kani nga congressman nitawag nako kanina buntag. Ningon siya dili gyud ni siya staff. Nagdadaman ko ni siya certification. Di lang ni nako ipadali og kay tingay inyong i-focus. Masabtan ninyo kinsa nga congressman. Naluoy ko. Kay gigamit iyangan. Nagdada siya certification. Diyan nakasuwat. This is to certify that Miss Maria Higante is one of the staff of and is tasked to consolidate donations coursed through the office. This congressman called me and he said, kaya ang issue ani, this shall serve as his authorization to transact on behalf of the party list all pertinent endeavors to gather donations pag yun. Ang nipirma ang chief of staff. Matod sa congressman, dili ni iyang staff. Matod sa chief of staff, gi-fake ang iyang pirma. Busa, gi-filean sila ron, ug lain na pod nga complaint. Falsification. So, nagkabugat ang problema. Karon ra ba na si DN, ila man ning gibutang. Ang sutingan ani kanang naay-quote unya pull out quote. So, ay nigawas mo akong kinatsila gahapon. So nag-istorya ko bahin ani nila nga gidakop cuando estás en nuestro país tienes que observar nuestros leyes. Ayaw pagpatawag ko, suko, you're just a guest, bisita ra ka pagtinir og kortesiya. Kay nangasaba man dito, hasta pa mayor, wa gali siya kortesiya. Uy, ni comment man ni si CI Chrysler iyan. That true love, crossing beyond borders. Suya inong. I notice ay noon, medyo yungit ni siya. Kay, dili mao ang iyang ipang type ba, gisunod sa iyang kayungit. Suya inong, Tita Gwen, kay wa siya'y true love. Charot. Ganun kibaw man ka? Kibaw ka. CI Chrysler iyan. Tinuod. Kay kung buksan ning akong dughan, kuhaon ang akong kasing-kasing, tan-awon nimo maayo, makit-an nimo, wa nay nagpabilin pang luna, alang kang bisan kinsa, kay kinigiang ko na sa Sugbo ug sa mga Subuanon. Ang Sugbo ug mga Subuanon, boy akong true love. Pero time pa, bahin ba kunig true love? Bahin man ni kay
nang violate man sa atong mga ECQ nga rules o protocols. Nayabag man ka. Nayabag man ning imong comment. Kay kung true love lang, ala ka mo. Tanaw bitaw ni, hala, itsura ani. Uy, yara o, tanaw mo. Kamong mga kwan. Kay ingon bitaw ng uban, no? Magpayabag-yabag ko na sila aron in the hope nga i-call out nako. Kay aron madaghan sila followers. O kamo, tan-aw ani niya ron. Taga Cebu City man ini. Niya nagtrabaho sa Cebu City kay na o. Oh, na may seal. Oh, katong mga gusto mo follow ani niya. Byudo man kuno ni siya. Oh, widowed kuno siya, widowed. So pwede napa mo'y chance. Kana o gusto mo gyungit. O nya gusto pag yun mo di katabot. Wa katabot. Kay nga no. Di man ni bahig true love. Moto. Pero ningon ko aw kinat sila madainin sa man gusto kag translation. Ingon sa dayon siya. Oh, sige pwede po. Andi na pod. Na pod ang tubag. Ingkong na. Manimao ayon sa maniwa kanin mo gipang quote. Ingon ko gusto kag translation kay kinat sila rabana di ka kasabot. Din siya pwede pod. Pero dan pagbasa nako, naman day translation. Naman day translation sa CDN in English lang noon. Ata in English di tatabot. Di natabot katila, di tatabot in English. Muna, kamong mga followers, kuidaw. Tingay itsura ra nga ana. Ambot lang iya bagyo na naong kahapon, pero tingay sa naong ra na kutob, inig ablis baba, mubo daig dila. Besides, di man ibahay gugma. Ha? Bahin man ni sa paglapas sa balaod. Ha? Entonces, paminaw ta ha? Itaw paminaw. Entonces, no se trata del amor verdadero. Se trata de violar la ley. ¿Entiendes? Eso también es sobre de aprender de gago para bailar bajo del mar. Sabot ka? Binisayon na nako aron tatatabot. Dili ni bahin sa gugma nga tinuod, bahin ni sa paglapas sa balaod ug bahin sad ni para kini nga gago makakamao, makatuon og sayaw og under the sea. Ang duhang nagparis pwede na masirina ug makugita sa CPDRC. Gusto kang mukuyog? Itaw, gusto ka kuyog? Itaw maoy maukoy. Sirina, kugita, o ikaw? Kita ni iyang naon? Kaning yungit. Si ay Chrysler iyan, ikaw ang ukoy. Okay? So, diha na lang takutob. Hinaot pa, ng uban ninyo nalingaw, tingali ang uban ninyo na shock, narabay uban mo ingon, nga mag-lecture ako nuko, murant ra ko nuko, sorry kaayo ha, kay depende ra gyud na, ug giunsa na ninyo pagtan-aw. It's all a matter of perspective and a matter of attitude. Kung ganahan mo nako, malingaw mo. Ug di mo ganahan nako, ay, di mo katugong gabi una sa inyong kalagot. Daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Dapat ay. Atong mga donations, the donations keep coming in. Gikan sa BECO Multipurpose Co-op and PCI Bank Co-op, 1,000 pieces washable face mask and 600 pieces disposable face mask. Daghan salamat sa BECO Multipurpose Co-op. So, ang kuha niya mga empleyado ni sa BECO, no? So, thank you. BECO o PCI Bank
co-ops. From Leo and Kathy Serna of Life and Health HMP Incorporated, para sa ni sa atong CPDRC inmates, 100 pieces of face shield. And we have turned over ang mga donated goods sa kadtong gihatag sa Cebu CFI. Nagsugod na o withdraw ang atong mga kalungsuran. As I already said, ato ning gi-distribute 10% equivalent to 10% of their population aron ang tanan gyud makadawat equitably depending upon the population of that local government unit. So these are now the beef loaf and Stani Carne Norte nga turnover na. Ang bantayan ni kuha na o we hope to get more pictures soon. Magpasalamat sa ta dunay isa tong nag-donate na to og manok CF. Give me the name. Wa ninyo nabutang. Naay nag-donate na to og live chickens. Ubay-ubay og atong gidistributan ni ini ang atong mga board members and vice governor aron maka-distribute sad sila, makapanghatag sad sila. Ang CPF Foods Charoen Pokpan Foods Philippines Corporation. Daghan kayong salamat kang Adun Macdi, General Manager sa Visayas Integration. Ato ning gipang distribute. In fact, nihatag sila sa province, apan nang hatag pud sila direkta sa mga ubang mga kalungsuran. Sa akong nasabtan dito sa Bantayan, sa Asturias, sa Tuburan, thousands ang ilang gipang turnover ha, gipang hatag na live chicken. So we would like to thank CPF Foods. Nihangyo gid ni siya nga ato ning basahon. And so shout out to Beth Manggubat, taga Lower Kalahuan, Minglanilla. I'm thankful that you are our governor sa Cebu. I love your honesty and being transparent. Hope someday makapapicture ko nimo in person. Luoy kaayo ko. Kutobrat in town ko sa TV o Google o sa imong live streaming. Kaluoy basad nimo Beth. Uy, sige lang someday. Basi magkita ta in person. Hinaot unta nga makapapicture gyud sad ko nimo. Kay luoy, mas luoy ko. Kay wa pa man gyud ko kita nimo. May pakakita na kanako. Beth, thank you kaayo. Wala na? Okay. So, salamat kaayo sa inyong kigkuyog kanako. Karong hapuna, hinaut-unta, ang uban nakasugod-sugod na og pagpangluto. Kaya ang uban ra ba dili mo sugod pagluto. Kung dili ta makasugod sad. O hinaut-unta nga kamo karong panihapon ninyo, enjoy mo kauban sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Ako in town, wa mangud ko'y true love. Kamo may akong true love. Mo nang kanunay na lang kamo ra gyud ang akong gihuna-huna. Katabot ka? Ha? Katabot ka? TY, CY, CI, kisanat siya. Katabot ka Chrysler? Ha? Wa gyud ko true love. Ang sugbuanon, mga sugbuanon ang akong true love. Okay? So, daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan.